o nasakpan pananglitan nimo ang imong bana nga nangabit. Pwede na ba nimong ipaanular ang inyong kaminyuon gumikan sa pagpangabit sa imong bana? Ang tubag dili. Sumapa sa Family Code, Article 55, Paragraph 8, ang gitawag og sexual infidelity. Ang imuhang mabangbana, di gid matagbaw og ikaw ra, mangita pag yung laing binuhat. Wa na makontintos humba, gusto pagyos ginamos. Buti pasabot, ni kiringking imuhang bana. Basihanan ba ni? Para i-anular ang kaminyoon? Ang tubag, dili. Ang sexual infidelity, basihanan lang sa legal separation. Unsa epekto sa legal separation? Di pa mabugto ang inyong kaminyoon. Buwagon lang mo og Pinoyanan, og bahinon inyong butang, og bahinon sab ang inyong mga anak, lahi sa annulment nga bugtuon ang kaminyoon.